damon. Nana po ni mga muklo oh. Kaya akong product mad. Tuon be. Tanawa akong kuan mad so hamis kay akong naong gyud. Ala oo, nabantay ba tala ko sa mga nga halos gyud kay ka madlami kay cookies. Mura mong sikreto dai mads. Oo mads, kani mads isagol limo ani. Makatanggal sa mga nuka-nuka, mga tagit-tip, mga kagid-kagid sa mga naong. Gwapa jud kay kumukoy na kuno ko, kay kagid-kagid. Mas Pero di maayo. lang tested mads. Mas maayo siguro testingan nato sa imong naong. Sige na mads. Ano pagkatuan mads? Ako ni mo ni. Kani siya blitzing man ni mo ni makatanggal sa mga kagid-kagid mga nuka-nuka sa imong naong. Oo. Mga tagit-tip, mga kaspa. Sige daw mads. Ah, grabe kita kasi mukha ko mads oy. Tanggal din mads. Matay pa lang tanggal mads. Sa ilong naman matanggal mads. Laha, influence umas sa mads. Ala, Hamis no. Dangnog kayo no. Ay siya mads. Kami sa jung nang mads. Ligo ila lang ko mads, ala lang. Ano si mads? Ala lang ko mads. Ah, si Tata Idol. Ay kani. Promotan nato na ron. Ano yan nga gwapo kayong sabon. Ang sabi na nakita nimo sa sabon, ang sabi na feel nimo. O kung nakita ko na sila na ako si ma. Oh, sabon pang pagwapa, pampatanggal sa mga nuka-nuka, kagid-kagid, up-up ni sa nawong. Mupalit ka, day? Pwede mangutang. Hala, pang forecast, kaya gindi day, dili na ako pa utang, kaya ruling-ruling ramang gud na ako ang kuan ani day, ba akong kapital. Legit na. Legit, yo day, mao pangutanahan ni, Oo. naka-testing gini sa product. Lami kay Hami sa kakunang day. Madala pa kong anaw. Madala kayo day, mo paliti na may aling product ni Madam Berta kay di ka magmahal. Dalag yo day, pati imong kalibat ani day, maulian yo day, pati karang imong ilo kamura na naglulubot sa kaldero nga way hapin-hapin paglungag, matanggal lang ka itong anak day. Yes, tama di ka na mads. Madala ni. Kaya pa. Dalag yun day, pati imong kalibat, ano day, maulian yun day, pati karang imong ilo kamura na naglulubot sa kaldero nga way hapin-hapin paglungag, matanggal lang ka itong anak day. Yes, tama di ka na mads. Ang kapili pa rin yung bleaching ng mga white soap, day. White soap. Yes! Salig lang sa product na ako day, naara ang solusyon ani oh, blitzing ni siya, isabon lang nimo ani, tanggal yun lang ka itong anay mong ilok ani. Tulong naman din ang pautang. Halakas yun na ko ni day, hindi na ko ni pautang yun day. Wala kayo kasi naman gusto nila gigising-gising na. Utang mo ba? Grabe naman po mo. Yung good player, hindi siya kung pautang mo na to. Kasi di bayad. Good player man ko, matiwa ka nagdula. Player ito pa. Ito luan ta ka sa kagamit ani nga product ha. Ipautan na lang gid ko sa imo ha kay luoy pud kayo ka. Ang una nimo buhaton ani, basaon nimo imong dagway. Kaya isunod nimo ni nga sabon nga puti. Ang gamiton nimo ani pagkuskus sa imong naong kay murag baga-baga mang yung kuban ani. Daghan man gini mo ka ano ka. Still wall. Para sigurado gid mga tanggal gid mga tagit-tip, mga kagid-kagid ani mga naong naapay naong nimo kagibon mga tanggal gid na. Sumpa mo ba naman? Kaya ikaduha, kanang dili pa gid makuha, dili gid madutnan sa steel wall, kani. Gamitan ni mao na gid blitzing gid sa imong naong. Tanggal gid tanan mansa sa imong naong ani. Nya sunod isunod di mo ni kay mao ni siya ang moisturizer. Para maghomok ang imong naong kay murag gahi gid kaayo ni oh, pero tiglong gahi agid sa naong gyud. Na. Nakanong mag-ginani, uy. Oh, sige na para na Dalahan na. Ay, sir, kalayas Gamitan na, niya. kalayas na. Balik kami on sa ipik ha, kung makita bagid nato ang kuan kay himuon ta ka nga model pod anak. Batay lagi di mo ipik, pambukbukon ta mo. Ipik lagi na, promise. Ano pa sila nga mo gwapa ko? Naunsa na ni Ron? Ron akong tambasakan. Nawala mo Ron. Pambukbukon ta mo. Ang lang mo. Dili ka ta madakot ato day basig sunog ang nang itata ato. Abot lang bata bila patog sunod pero lugar ang scam beto na nga. Sundrok sa biyan ni ginog kanang bar lang natugig ko nato, masunog Sunog sunog pa rin sa ko. naong.
Sige lang ako rin bahala basi magpaalibay na lang punta ingon nato nga basi Mali siya. nagulat sa init o masunog baya to. Nya wala siya sulod sa by step na pagkuan. Dapat na by step by step. Dihatig na ko ninyo! Awa ko ang raw! Nimplang itong sabat! Bonk.